kumpleto ba na? Boss, masaligan bing ng tao. Di mi pareha sa uban. Very good. Ang nawang item. Sige, boss. All good sanan, boss. Good. Kwarta. Check. Happy, boss. Boss, kumpleto. Good, good. Kamo, masiganahan mo. Napakulay ang item nito. Class A. Pila man to? Kung unsay atong nasabutan, maurag yapon ang presyo. Walay problema sa kwarta. Basta goods ang epektos. Basta di lang kita mga ipit. Sukad-sukad, boss. Wala pa may trabaho nga nabulyaso. Mayo. Kay mo na'y ganahan ako sa kong mga kasusyo. Boss, salig sa mua. Kay tanan namong gitrabaho, limpyo. Sige, kay nakasinabot naman ta. Unsa pa ba itong idugayan, ani? Kuha ang item, kay hatag na kong kwarta. Sige, boss. Undangin na lang yung bisyo. Kay mali na inyong gibuhat. Putlik tiil ka bitoy. Gi-frame up nimo. Traidor ka, Dojok. Ikaw mo'y nag-frame up sa mua. Ayaw may pasangin li. Ikaw, sa may gusto nimo? Kwarta? Dili. Kinabuhi ninyo. Nagis ka bitoy. Gi-frame up nimo. Tunyo! Tarong ang atong pag-istorya. Pero gi-frame up ninyo. Frame up. Ulol. Dugay-dugay na may ng serbisyo. Wala kami nag-traidor og tao. Kamu ang traidor. Kamu ang traidor! Boss, sibat na. Boss, sibat na. Kaya bahala diri. Sige. Salamat ka. Kay nakikias pa ka. Naarga pang kay adlaw sa kuha. Bos, aktif ako ng transaksyon. Kinsa man na? Lahi ko din transaksyon, bos. Kwarta ka man na. Atik na, bos. Isidro na po sa mga location. Okay. Saligan yung kalayantin. Magkita pa rito. Boss, ako ni boss. Puti kamay. Binog kalaban. Boss, kumplito. Nice one, buddy. Tara.